Kabataan sa usa ka sitio sa barangay Kansohong, Dakbayan sa Talisay, nabisi sa pagpractice og sayaw sa sinulog alang sa ilang pagsaulog sa Fiesta Senior karong Domingo. Ang report ni Femari Lumabok. Naabtan sa GMR TV Balitang Bisdak, kining pipila ka mga batanon nga lingaw kaayo sa ilang practice sa sinulog dance steps. Kay dili man makaduaw sa dakbayan sa Sugbog, makasaulog sa kapistahan sa Senior Santo Niño karong Domingo, ilabi na nga wa usab sinulog festival. Og kay sagad kanila diboto sa balaang bata. Sa unang higayon, muhimo sila sa ilang kaugalingong pagsaulog sa kapistahan. Nagsabot mi ma'am nga namin kanang fluvial diya sa dagat nga ang duha ka bangka nga magronda-ronda ra di man ba. Ikaw man sa fluvial din sayaw din magparade pod mi. Moadto simbahan nga pero dili man pwede kay pandemic man nga ari na lang tas balay hapit namang sinulog nga ginaan ko muhalad sa Santo Niño. Apan gipaniguro nila nga nasunod gyud ang health protocol sa ilang pagpractice. Sama na lang nga silang tanan aduna gyud face mask. Matag hapon usab sila mo paygayon og novena pahinungod alang sa balaang bata. Ug kay wala may kapilya dinhi sa maong sitio hinungdan nga niining balaya sila. Muhimo silang pagnovena. Para sa paghalad ni senior ma'am. Karon nga umaabot nga sinulog kay obdaghamang tawo nga di jud makasimba sa Santo Niño kay lagi dili kasulod sa mga boundaries. Alang kanila ang ilang debosyon ug pagtuo sa balaang bata. Mas nilig-on taliwala sa mga pagsulay. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femari Lumabok. Balitang Bisdak.